Anya laki din! Luping, ako singil ng bayad mo. Oh, adada ka matgaya man, Bomi. Ay, oh, teka. Oh, ito. Ato'y ang bayad ko. 200 ngayong araw, ilistam. Salamat. Ay, Bomi Pugay. Magandang hapon. Pris na pris ka ngayon, Ikaw lagi mo ako loko. Basta kita mo ako Ano kailangan mo? Ikaw bili o ikaw utang? Ambom ang kailangan ko, Ako, utang ko, Sure. Ano utangin mo? Item o pira? Pira ang utangin ko, Magkano naman? 10,000 Dakkel naman ng uutangin mo. Sure ka meron kang pambayad? Danag mo na abong bayad. Pandagdag ko doon sa halo-halo business ko. Siyempre mo't may pambayad ako. Okay. Daily o weekly pay ang singil ko sa'yo? Daily, siyempre. 200 daily ang bigay mo. Monday to Friday ako singil. Saan ang bahay nyo? No problem, Bumay. Ijay laang sa tabi ng kanto mismo. Ijay blow abubong tibalay ko. Okay. Idaan ko bukas ang 10K sa bahay nyo. Basta magbayad pag singilan. Walang tago-tago. One, cross my heart. Danag mo naman, walang tago-tago. Ako, bayad daily. Talagamot pinaypaysom ti imutang kinibumi, nana. Wan man lubeng, jay dosmel. Pang nayon ko iti halo-halo business ko. Kapigpigsahaan na ko namsa. Ay pang tapal yung utang nila kay Kuya Sugalan. Ay, Diyos mío, Marimar. Apay, mano ka di ti utang nila kayo, nana? 4,000 na de. Nay, adapay mabati yung arod 4,000, no kastamot laang. Apag iso, kisayan nyo mutan ati utang nyo dito tersenak, nana. Unay ka mutan lubeng. Saan ko pa'y anaig-ig gamanta kwarta, nakwintam adagusan. Apaw, awan pa'y pagbayad mi ka, sampay laang, taigatang ko na dya iti bagas. Masida, gatas ti ubeng. Ay nanana, dua nga tawanan dya utang yu kanyak asa nga 10,000. Kaano yu pa'y abalak akisayan? Sa ita, imutang kayo manan kinibomi. Kaano kayo pa'y makabaybayad ngay nana? Hay, si kakit di matlubeng, saan ka kadi nga agong-ungat? Tanay, bumakbakit ka, ano kasta nga agong-ungat ka? Ismail, lubeng! O Nina, ito na yung 10,000. Lahat yan 200 daily pay. Oo, dadag mo na Kita mo naman, may business ako. Pandagdag ko man sa puhunan ko na halo-halo. Sige. Start na ako singil sa iyo next week 200 daily pay Wan, Bumay. Danag mo na Anya laki din. Sige, alis na ako. Ay, pimanawa, tisan pag abumbay. Imbaglaang ta naglaka ang mautunay jay abumay. Ay, inak man kiti agrubat ta inak ije ile. Inak kiti agpapintas. Self-care ko naman. Apaw nanang, nagpintas kayo masimang po tayo. Barbaro ariban kayo Kan kakit-cutics pa'y dayta imayaw. Apaw, pati pa'y dayta sa kayo. Kan nakapaailas extension kayo pa'y. Bakitan kayo lang arudin nanang. Nangalaan yung iti kwartayaw. Ay na, damag ka adamag si Kajino. Di kakit maragsakan, ta saan nga ang ragti inam. Doniya, kunaman. Nyalaki din ni nanang. Anya, donya nanang. Ay nanang, daytan sama di nakita kay din na minsan nga inalam ka ni Bumi abumbay. Ay, agong iton ni tatang. Ninayunan niya man tay utang yawn. Agindo donya kanto mo nanang. Donya nga awan mo maisaang na. Ay, kita niya nga iti ginatang yung asidaw nanang.
Agtal naman day tangiwat mo si Kajino. Hay, nakatartarabitab ka. Day taman tuyo amasida. Umanay nga abasto tayon iti 2 Domingo. Anya? Tuyo manen ti sinsinda tayo iti nakalawas. Tuyo manen ita adwa Domingaw. Ay, anya lagi din nanang. Hay, apo aya. Nagdaga ang antipanawan. Napalalo ti pudot nad. Apay nga ita, mawalo pa lang tinalakok ahalo-halaw. 8 times 30, kato 40. Sakto lang nga ibayad ko kini Bumay. Ne. Ni Bumay ang pasuti subungan. Ako singil na start bayad mo. Nina. Apaw, nagsapa ka naman. Alauna pa lang ng malam. Siyempre, alauna ako singil dito sa area nyo. Kaya alauna ka bayad. Oh, ito. 200. Salamat. Bukas ulit. Awan, iti 200. Napanan kini Bumay. 40 laang ang tinabati ang naglakwak. Ay, apo ay na ito abiyag. Ipukaw ko man lang ang tilakaw. Ay, gumatang kayo! Halo-halo! Pagpalambis, itaan na pulot ti panawan. Halo-halo! 30 pesos lang! 30 pesos! Nananam, kanda imas, ngam ni bakit yaw! Manang Luping, gumatang man iti suka. Mabit lang, Gino. Ilipas ko lang dati may isang order halo-halo. Ay, aglakla ko kayo mag-ayam ti halo-halo, Manang Luping. Di, tinulad yun di halo-halo business ni nanang ko. So malagayam nga awanan tum umayin na gumatang tilako ni nanang ko nga halo-halo. Aglakla ko kayo mag-ayam, Manang Luping. Anya, tinulad asan sa mo, Gino? Talaga na imas nga dayo dito halo-halo alakok. Ngam tilako ni nanang mo. Kasanomot ngamin, kasla kanomot agas tiraman na di halo-halo ni nanang mo. Talinao kan namot iti sunflower seeds kas kada pasas. Siyak nga'y, kompletos ricados, at dapay gatas na. Ay, nanta naguyaw kayon, Manang. Itad yung nga rodan tigat gata kasuka. Oh, dahito yung tisukam. Kandura idanon mo kininanang mo ta imbagak, awan bibiyang ko taus tumot, pudnomot. Kasla agas tiraman na tay halo-halo yo, poe! Para sukalaang nga impagatang kukan ka, nakabaybayag ka pa nga nagsublay. Apay, nagdagdaga sa maya si Kajino. Naibuston, tay tuyo si daan, awan pa di sausawan na. Ni Manang Lubing ngamin nanang. Nakabaybayag nga aglakaw. Nagado ngamin ti laklakwan na iti halo-halaw. Nagadaw ti nakapila, iso na bayaganak. Aniya, aglaklako matan ni Lubing iti halo-halaw? Nanang, kandagay sukiyaw, napanang kingkwana. Sumulaga mabilbilang langan to, may gumatang kada kayaw. Sulutira na di alubeng. Kasla ka imasan mo ti halo-halo naman, ha? Nanang, naimimas ka no di halo-halo na, takumplito sa ricados. At adupay ka no ti gatas na, ngam di halo-halo yaw. Ta di halo-halo yaw ka na, agat-agas tiraman na. Ikan yun to mo ngamin ti pasas kun sunflower side. Iso day dya iti baro aramad ti halo-halo ita. Saan dalang ngamin anairwam? Pangpor ngamin ti panagramraman dakat. Ti halo-halo, iso ti sosyal a bersyon ti halo-halo ita. Hay, anya laki din? Mabit lang, Tino. No ijay dan amin agumatang iti halo-halo kinilubeng. Pangala akon nga iti pangbayad ko kini Bumay. Ay, Diyos mio marimar abiyag. Nay, adama na ni Bumay. Agbusbusi na ti motor na. Apo! Tao po! Apo! Tao po! Nena, ako singil 200. Nanang, ni booming agpay sulay ta. Amupsi ka.
Nakatartarabitab ka. Agtala ka man. Agarasaas ka. Ikapsot mo na ita pa nagsasaam. Alam nanang, apan naman inuputin da itingiwa ko. Asa na pamakangas nanang. Berdiro ka na kangaroon ni Bombay. Isa da itang tuk-tuk-tuk. Tao po! Pangala ako mangaron iti pagbayad ko kat awan customer tan iti halo-halo. Tanapan dyan ang tibroha nga lubing nga sulutera. Tao po! Rinig ko, may tao po sa loob. Nina! Danga ka talaga nga ubing. Kunak tumot nga agtalna ka kat. Malapdak nga ron ayamot ti agbain. Kit pagalamon nga ron ti pagbayad mo kini Bumay. Awanin ko ratam nanang. Amangan no makulong kayo no saan kayo makabayad. Agulimak ka man. Nakar-ariwawa ka. Sika, Gino! Tao po! Ay, alis na nga ako. Balik na lang ako bukas. Ay, impaglaang. Pimanaw matlaang. Uray lag kibakibayaw. Kan aglag-tulag-tulay ti posok. Gapo iti kadudulin ko. Ay, anya lakit din. Lubing, ako singil 200. Oh, ito ang bayad ko, Bome. Lakas business mo halo-halo ah. Haba pila hanggang kanto. Ay, oo. Naimas kasi ang timpla ko. Kasing imas ko pa. Nakikita mo ba si Nina? Hindi naman na ata nagtitinda at sarado ang bahay. 4 times na ako pumunta singil sa kanila. Wala labas na tao. Hindi na yung nagtitinda. Lugi na ata. Kasano, nasa akin na lahat ng customer niya. Huh? Tsaka di na yun magbabayad. Wala na pera yun. May utang pa nga kanyak. Di pa nagbabayad. Hay, paano na ako makakasingil yan? Hay, anyalaki din sa Ilocano. Nanang, addan sa manan ni Bombay. Saan ka, Arum-Rumwar? Abang ano ilukat mo ba ng tiridaw kang tawa, Gino? Kasano kumasa anak arumar ngay. Kani makasisiyar akon. Sakit adda di tarwar di CR tayo. Tanay manidato tiyang ko nanang. Alam mga dituyak o nagmangag CR. Hay, sika talaga, Gino. Ingkan, ngamno damagan ni Bumay, ibagam nga awanak, mawatam! Woy nanang, mawata. Ay, buti andito anak Nina. Boy, asan nanay mo? Ay, ikaw singil mami ko? Oo, ako singil 200 bayad niya, utang niya. Ay, sir, wala naman daw si mami ko, sabi niya. Kaya wala ka masisingil. Wala daw din siyang pera. Kaya siya nagdudulin sa loob ng bahay namin. Kasi wala daw pambayad sa'yo. Ha? Andyan nanay mo sa loob ng bahay niyo? Oo, andyan yung sinilas niya oh. Pero wag ko daw sasabihin nandito siya. Ha? Sabihin mo balik ako bukas. Dapat may bigay na siya bukas sa akin na 200. Akala Nina, kada 1 PM lang ako pwede singil at punta bahay niya ha. Kada alauna lagi sarado pinto, sarado bintana, sarado lahat-lahat. Dito nga muna ako sa halaman niya at antayin ko siyang lumabas. Magandang umaga, Nina! Ay, ito ka kakubaw! Ikaw naman pala, Bumay. Ang aga-aga mo naman. Alas 7 pa lang ng umaga. Sigil ka na agad. Aha. Paano ikaw tago-tago ako palagi? Alam mong alauna na, sarado mo na pinto at bintana nyo. Rinig mo busina motor ko. Tahimik na sa bahay mo. Kaya singil ako ng maaga ngayon. Paano? Awan talaga maibayad ko sa iyaw. Awan kwartak, Bumay. Drama-drama. Hirap mo singilin ikaw, Nina. Ayaw mo magbayad. Kuha ako kolateral. Kolateral? Ha? Wala akong maibigay. TV ko, sira na. Rip ko, di na gumagana. Kami, upa lang dito sa bahay at lupa. Idi kunin ko na lang itong anak mo. Ha? Ay, bakit naman ikulateral ko yung anak ko? Wala ka namang maibigay sa akin. At sabi mo, di ka nabayad dahil wala ka pera. Di yung anak mo na lang ang kukunin ko. Gagawin kong assistant para maningil pa utang. Ano sinangag ko nanang? Yes!
Danga, maragsakan ka pa'y nga alaan na ka day kaabumbay, nagniset ha. Ay, kahit wala nanang. Tapno ka na yun kami nga, restaurant, adot kwarta na ako naman. Hala, tara na boy, Gino, maningil pa tayo, pautang, may assistant. Ay saan? Saan mo nga alaan day ta anak ko, Bumay? Mala, sakay ka na dito sa motor ko. Gino, boy, alis na tayo. Gino! Gino! Isublim ni Gino! Apayin nana, takas tatilang ngayo. Kasla kailan na, ay. Apayin nana, akas tatilang ngayo. Kasla kay napukawan iti anak. Kan apay nagpigsa ti boses yo itay, makatitilang apo manok kaw kayo, bigbigatan. Ay nalubeng, inalan ni Bome ni Gino. Inaramid na ako lateral iti utang ko a Gismel. Ha? Ay nanana, apay ngamin nga agutang-utang kayo. Sakit awan magayam ti pagbayad yo. Sa ita, awan pa'y maitid yo sa bali a maikulateral. Inala na lang tuloy ti anak yo. Ay oo na yan nana. Ay agbababawi aklo deng. Sa anak lata ko man nga imot utang. Inusar ko matlaang ang nagpapintas ti inutang ko. Kan si kamot nga men lubeng. Kinumpitin siya anak iti halo-halo nga ilaklakaw. Isu nga awanan ti pangalak iti pagbayad ko kini Bumay. Nata, pabasulan nakpay. No inunam ko mga men, tinagdiskarte di ada ko mapagbayad yo. Ay, Bombay pa mor. Anya lakit din nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din! Kasanong mga mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo tanti damag kaloy. Nagbait nga agwaras apo. Kano da kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, aplano dati mangirwar iti motor. Anya laki, iti. Nadamag dan sa lang nga plano tati mangirwar kay. Mangirwar damit tay. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung bigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapal ta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amo mo tanti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapanag ya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kundi bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na inukas na. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa ngagpaili atata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswinda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay una. Pagluganak tumot nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay niya laki day. Ay. Kamaudyanan na, kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay kawin na bakit? Nagmayat. Nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitang dan, aging kaadda ti agayab ti pakitang danan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. May salang
Ngaminggatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sa pa ya helmet. Tapno sa gaysata, bakay. Ay, wan nga agpaysoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawan na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa yan ay sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Way ni paapal ka, oh. Naman mo sinanag iti karo ba? Ipakamong at dan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matanday ta motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, iwan na paray. Apay, kapaw, oh. Kanan ngay nga inwar mo na ita ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay, oh. Hulugan na ita pare. Si kaki di mo, pa niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikar daw, oh. Kas da ito, oh. Kas. Agas man. Sana all ang arod lukas ta pare. Kahit kung naman no, mangirwar kayo, magkaniba ka mau. Nadamag ni di na minsan nga aldawa plano yung magkano, ti mangirwar kahit. Ay, kung mga rod pare, adumat ngamin ti, naggastusan me, di na panalawas. Iso nga aguray pa'y, naimbag ka na kayo ah, nalaikas nyo pa yung gayam. Ayun na, apay, pangalaw, or. Anya? Malapanawang ka pa yung paray. Oh. Naman ijay laot, sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao, nga addan motor may, oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadiday ta, Lucy? Ha? Ay, wan magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo a motor? Inusar nga nila kay ko ti motor, may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayat nga ron. Nukas ti motor yu sa nahulugan. Hulugan nga bagbagamot. Kasdayan niya. Ha? Malain na kon. Saan ka gumatang? Di magasak lang. Takay ko nga ipakita kin ipakaam mo, nga ada motor kon helmet men. Ay, lalaki din. Among lakay, aduti ka aruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunamar, Rosay. Rimuarak namin itay, ay kat hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Wan lakay, ay na, kasta una pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusanda ka nakita, dagiti daddo makaruba. Ay wan, adulat ta, ati sana nakakita kanyak. Iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na, agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko mati nakababay? Nasaya at kit di ata maamuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi, tapno sanda panunutin, adjust ta. Ay wana, no ti panagkunada kat iso da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay nagbidot da kunak tumat, salbat. Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, wan gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Wan, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inakman ita istor ni bakla, inakmat awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pa'y. Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na, kasangay na gayam nga agpaiso inton bigat. Ay, wala niya.
Kay imbaga nakadiking ka mapantang. Wan, iso agundawayan ta intun bigat. Ag motor taman amapan ijay. Uray po utam, datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay sigurado na ita. Bakay. Ng bakay. Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Nadyan ang naibagbagaman. Awang gasolina na. Anya? Kasanutan nga ron ang makapan ijay birthday ni bakit mo na awan gasolina na. Amumutim makingiminan ti kasulila ita. Aga-asam man tadandan ni 150 ti may salitraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin asaan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay kag-helmet talata ah. Idoron talatan naging kay di balay da baka muna ti motor. Sana bali ta pasalog may. Iso kasan ta marigatan. Anya? Usarin talata dagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuanda nga da motor ta. Inya laki din. Para magdaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, no, siyeng? Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Di ko na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Oh, kita ang manilakay mo, ala ba ni Jay, ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lada ti loko. Mabalin naman nga ikatan. Apo, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motor yo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yo ang motor yo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing. Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo pa nga agsasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Wan nga raw kalaw. Ay unay kan. Adyagat ta makisyasat ka nakahilmitay. Apa? Kayat ko nga ron may. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutin nyo pa ikit din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. O man, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na bakagata. Ang lalaki day. Iso ang mabalin mo, ngay katanday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung aron nga amin na tao nga umayo matinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga dan motor. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan, kastam nga rodan. Ngam pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat naka-helmet kay lata. Ha, anyalaki din. Na idumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo dagito. Yan. Hay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Doang bukla ko ma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga ron na. Nakababay da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damot aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakil da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha, ay kasta ka day. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Hay, apaw.
Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay barang ano, agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyodan iti kabita na panawan. Ay, salbang! Oh, itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Sa ano mga amin bakit? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya kang matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinar-aramid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas na ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang anaamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga no kuyo din da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa nang sungbat iti awag na kay umay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay ngo. Bigbigata na kami suod ka, Arozing. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tay ti motor yo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di manuabulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awalan di motor yo. Ket aghel helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Daytagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat, tahulugan magkayam. Anya? Ay, medyo piling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang nyalaki din. Aray mo, Rosing! Ne, itaman pa ya pumanagna ka ngawan helmet mo pare. Ha? Aywan gayam. Sigon ka dagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam Ay, nyalaki di mo tembare. Kas kalamangin insulto iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat apa naging surto? Kat puntumat pare. Problemado lang aro din di tao. Kas tapay lang. Tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ta ginuyod dan ti motoryo ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Uneng? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinturong ti saritaan ta paray. Sa balit iturog na nga. Ay, ibagbagakon pare kaloy Awan ti tao ng agbaligi iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan mat gami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay,
Panang Tarabay. Anya laki din. Rhea. Mm. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ha? Ay, sige. Good night, mani. Ay, kita man ti takyag kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kay. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko ana. Aniya, ay ipudnom laang mati kayat mo kan ko ana. Anya ko matinarigat dita. Diyak ka ba alam kal? Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Gerwar, tasikat ti baka ambaw. Nagbayaga ka nagururay Gerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito no maminsan to na, angkal. Ay, awanan, saan ka na makaduan? Mala, agawid takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, ha? Bigbigat nga kung unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 taon at dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na iti tumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawa mo't si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan kuana. Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Agnervyos ka na? Agnervyos. Kano nagtaraki abaraw. Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawid, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako na kapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridak mau? Kano nagtakraw titi balasang?
Amo na akong nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga mi ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang nga naganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo pare. Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Naglukukan. Mala, hingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamit. Anya tinagan na itayaon. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jack na arom pare. Ne, abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw mo. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa ibot ang nagaw-awaid? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amunto pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y idapakanan. Ay, baboy ka din ni Manoy dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Ay, sus! Apaw! Ay, kat agkasar ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakainumak lang mat basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantyawan dakto manan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ang gamin nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak Angkal. Naskan abang asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kiti urnong kon ijebang ko Angkal. Agasam dat. Dagita ay nga anram ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga sawa Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dita. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya Angkal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga aswante sa balineria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, malagayam. Ay, naskan nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Ti anya, Uncle. Naskan ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Rhea. Armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalatalanan, paray. Saan mo kada kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak managarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupan na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak managaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kitparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya man. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kaw. Agparparik na kanya kaw. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. Nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa aya na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumulaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mat maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutin. Ay, may kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo ag nervyos na tao. Ang Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasaganak amang ikalay sa ka. Nulakid di songbatan nak ita. Na, nagpartak kamatan. Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak. Nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo't Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, titexmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nagungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na. Ay, mabit lang, tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak na. Unang kal, kunakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay, kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay, una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay, sos, day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga, angkel, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay, ala, inak-imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay da amin dagijay. Ay kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kindi Rhea. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.